Giayo ni Jesus ang buta nga makililimos. Lucas Kapitulo 18 versikulo 35, 43. Sa nagkaduol na sila si Jesus sa Jericho, may usa ka buta nga naglingkod sa daplin sa dalan ug nagpakilimos. Pagkadungog niya nga daghan ang nangagi, nangutana siya kon an sa kadto. Gisultihan nila kini nga miagi si Jesus nga taga Nazaret. Pagkahibalo niya ni ini misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Gibadlong siya sa mga tawo aron muhilam. Apan gipakusgan pagayod hinuon niya ang pagsinggit, kaliwat ni David, kaloy iintawon ako. Anya mihunong si Jesus ug misugo nga dadon ang buta ngadto kanya. Pag-abot sa buta gipangutana kini ni Jesus, unsay imong gusto nga buhatan ko kon imo? Mitubag ang buta, Ginoo, gusto ko nga makakita pag-usab. Mingon si Jesus kanya, makakita ka na. Ang imong pagtuo nag-ayo kon imo. Ug diha nakakita siya. Misunod dayon siya kang Jesus ug nagdayeg sa Dios. Pagkakita sa mga tawo ni ini, midayeg usab sila sa Dios.